Asa ang iglesia haman mo ato, man mo dawat sa Ginoo. Dawas ni Kristo ang iglesia. Kay usara man si Kristo, usara ang iyang dawas. Ang mga tao na ikinabuhi ni Kristo sa kasaysayan sa tibuok kalibutan, mga bahin tanan sa lawas ni Kristo. Hinimo sa tao ang tibuok Kristiyanidad. Dili kinitoyo ni Kristo. Sa nagampo si Jesus sa wala pa siya ilansang sa krus, ang labing importanteng butang sa wala pa niya itugyan ang iyang lawas, mao nga mausa unta ang tanang tinun-an, naingon nga usa siya ug ang iyang amahan. Nabahin sa daghang sekta ang mga Kristohanon sa daghang tuig, nakapasubo gyud kini ni Kristo. Makita nato sa bagong tugon ang gibatasan sa unang mga iglesia, gawa sa utlanan sa dapit, wala na laing makapabahin sa mga Kristohanon. Sama pananglit, ang mga Kristohanon sa Roma, dili siging makatigom uban sa mga Kristohanon sa Korinto. Ang mga Kristohanon sa Efeso, dili makatigom kada adlaw uban sa mga taga Pilipos. Apan ang tanang balaan nga nagpuyo sa Roma o sa lain bang sudad, makigtigong gyud sa tanang Kristohanon ni anang sudara, mag-awit o magdayeg sa Diyos. Wala mahimuot ang Diyos sa bisan unsang mata nga pagbahin-bahin. Tungod ning batasana, mawala sab ang tanang makinaugalingong gusto. Magpugos nato nga mulakaw sa dalan sa krus. Maghimo sa Diyos nga kinabuhing mapahaumon sa tanan, igo sa tanan nga grasya, ug dili dalo nga gugma. Kining lawas ni Kristo mao'y sangkap pinaagi sa tagsa-tagsa kalutahan karon magtukod sa iyang kaugalingon diha sa gugma. Busa, bisan asa ka, nagpuyo, makigtigom lang ka sa mga Kristohanon ni anang dapita, karon mapadayag diha ang lawas ni Kristo.